Human sa Perlominos tulo ka tuig nga pagtago sa identity sa iyang non-showbiz boyfriend. Sa gyud og hulagway nila sa iyang Instagram. Sa interview ni Amy sa ABS-CBN, nagkanayon si Erich nga wala na niya napungan ang happiness nga gibati ni atong gi-capture ang photo. Magkita sa hulagway nga uban si Erich sa iyang mga close friends and family. Sa previous interviews ni Erich, nibutyag ang actress nga duna sila 10-year age gap sa businessmang boyfriend. Apan bisan pa man, proud si Erich nga niingong dili issue ang edad sa ilang relationship. Sa showbiz chika, Marie Spuyo.